Okay, mayong mudto, may mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Sada na punta mga higala, niling atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Abino adlaw na usab karon nga Biyernes, sa 4 na kini sa bulan sa Hulyo. Of course, kisaulog nato karong adlaw manghigala ang Philippine-American Friendship Day. Ayan, no? I don't know kung kisaulog pa bagyapon nito, no? Pero at least, mapasalamaton gihapon kita sa mga Amerikanon nga ilang gihatag ka nato ang kagawasan, ang atong independensya, no? Ni atong July 4, 1945. Ayan, no? 1945. No? Malipayon tinawang higala, no? Nga wala gitapugni sa mga Amerikanon, ilang yung gihatag ka nato, gikamithi nato nga kagawasan. Nala, no? May munto na ka natong tanan, apa sa dili pa mga higala, ato na nga timbayaon usab og mayong hapon, may munto di ay, no? Ang ato ang talahorong obispo nga ato ang karon dito sa Bohol, no? Aron pag-apil sa CBCP Plenary Assembly. So atong ihampo mga higala ha, nga ato ang talahoron nga obispo. By the way, ang ato karon nga caretaker sa ato ang diocese mao si Monsignor Christian Durango, no? Ang amo ang clergy president, no? Dali rang na Monsignor bata basta lagi kay mayo og performance na mayo pod og matud pa maayo pod siya og kining gitawag nato og disposition sa iyahang pagkapari. Nahala, no? Nako ana gyud nahimutang ako nang agaw mahigala, no? Kaliwat may dugo gyapon na siyang account. Mulagi na mangangkon lagi dayon mga higala kuan. Mangangkon lagi dayon basta parinti nga ni kuana ni sa to pala ni Asinso na ang kunon gidayon. Pero Durango gina siya, although nga ang Durango naminyo og ang kuan kanang actually ang ihahagyod nga apelyido sa iyang apuhan is Acab, no? Kay ang ako ang apuhan, ang pinakalolo ginako si Lolo Pedro Acab, ang iyahang manghod, no, si Nicolasa Acab naminyo og mga Durango. Muna siya nga kini si kuan si Monsignor Christian Durango, may dugo gini siya nga Acab, kay apo man siya ni Nicolasa Acab Durango. Ayan na. Mangkon lagi tayo nung higala. Apay na padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatono ni ining kamuntuhon o padayon kita sa ato ang panawagan sa tanan, labi na gayud kadtong mga kaigsuunan nato nga mga Katoliko nga make your places a community of believers. Basta pasabot mga higala, community of believers, mga believers nga nagbansay sa pagtulon ani Kristo, community. Namuna kanang flag sana banner program sa ato ang diocese, building communities, BECs. Namuna nga usag yun mga higala sa ako ang panawagan sa akong mga chapel leaders nga make your chapel a community, no? Make your kining zones a community, make your neighborhood a community, no? Kana para sa mga alaghan, no? Sana, no? Moro man gina din ha mga higala, at least onya ang community, mag-community gani, there are 3 aspects of a community, especially pagsugod gyud. First is the liturgical, and then the matod pa developmental, and then transformational. But first, kinahanglan nga inyong gambalayon ang struktura. Doon na gyud struktura. Ya ang struktura ni ana mao ang matod pa chapel, ang kining zone or kining neighborhood, no? Kay kining sa dako nga parish lisod man ni mahimo ning community kay dako man kayo. So usually ang parish himuon ikuan gini siya, no? I-divided into chapels or zones or kining barangay, chapel, and of course many others. So muna nga as a parish priest kami gyud ang maguna
kung kami man mauyog sa ato pa na engineer sa building communities, ang kuan gyud, ang engineer gyud ana nga mao'y nagdala sa plano, magplano sa plano mao gyud ang kura paroko, no nano. Binuari na ta sa atong topic mga higala. Of course ang ato karon nga saint of the day wala lain kung dili si tanaw nato ha, ang ato ang saint of the day karon mao si Saint Elizabeth of Portugal. Natawag kini si Saint Elizabeth of Portugal ni adtong 1271. Of course, usa kini siya karayna. Dili ni siya ordinaryo nga mamamayan. Hindi siya ordinaryong mamamayan sa Portugal, kung dili rayna ni siya sa Portugal, no? And then aduna siya self-discipline and she exercises piety, especially in her religion. No, nya daghang kay siya mga simbahan nga napatukod, mga monasteryo, daghang kaayo nga mga balay sa gupanan nga iyaha usab nga napatukod isip usa ka rayna. So muna nga niabot ang panahon nga gikuha na sa Dios niadtong 1271 apan wala madugay naggiila siya nga usa ka santa, si Santa Isabel sa Portugal. Hala, no? Ari na ta manghigala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan, niining kamuntuhon. Nagpadayon hangtod karon manghigala ang CBCP Assembly o padayon kini nga giheld dito sa Bohol. Ang duruha ka mga dioceses dito ang nagtampuanay, no? Nagtabanganay sila, no? Dili lang kay usa lang ka diocese kaysa dito sa Bohol duha man ka diocese or kining Talibon o Tagbilaran, no? Diocese of Tagbilaran ug Diocese of Talibon. Sila mo yung nagtabanganay. Okay, alita naman galan sa CBCP, usa ka ordinaryo nga laiko ang gipasidunggan sa Bishop Jorge Basilio Barlin Gold Cross Service Award tungod sa ubay-ubay gyud nga mga simbahan nga napaayo niini, no? O kini siya mao si Mrs. Noemi Saludo, ang pangulo sa Bahay ng Diyos Foundation. Hinumduman nga kining grupo nila ni Mrs. Noemi Saludo nga matud pa naningkamot gyud, no, nga mapabalik ang mapatindog pagbalik ang ubay-ubay gyud nga mga simbahan nga lugho na o nangahugno na tungod lagi sa nagkalain-lain nga mga kalamidad nga miigo sa nasangpit nga lugar tibuok Pilipinas. So karong adlaw gipasidunggan kini si Mrs. Noemi Saludo sa Bishop Jorge Basilio Barlin Gold Cross Service Award. Balita manghigala gikan sa Vatican, being rooted in Christ makes unimaginable possible. Mo kini ang gisulti usab ni Pope Leo ngadto sa mga ubay-ubay gyud nga mga kamadrihan nga mibisita kaniya dito sa St. Peter's Basilica. Gipasalamatan usab niya ang mga kamadrihan tungod sa ilang mga mayong buhat, ilabinigayod sa mga gihimo nila alang sa mga kabus ug mga pinasagdan. Mao kadto manghigala mga balitang simbahanon ni ining kamuntuhon ug ari na ta mga higala sa ato ang topic, no? Ang topic nato, do Christians share the same faith? Do Jews, no? The Jews and Christians share the same faith in God, no? Nagkahiusa ba, no, ang mga Kristiyanos ug ang mga Hudiyo, ang mga Judaist, kana bitawng kini mga Hudiyo sa usa ka pagtuo sa Dios. Ano, sa tubag ni ana, yes, adunay mga punto nga nagkahiusa, no? Kay matud pa kay ang relihiyon gud ining mga Hudiyo mo na gitawag atong Judaism, no? Judaism. Yes, both Jews and Christians believe in one God, so monotheistic. But there are significant differences in their understanding of God's nature and how God is revealed. Bisan tuod kung usara ka Dios ang giila sa duha ka relihiyon kini nga mga Hudiyo or Judaism
o kining Kristyanismo, pero aduna gyoy mga dagko kayong kalainan, ang duna gyud sila duha ka dagkong kilainan, ilabi na gayud sa ilahang panabot kabahin sa Dios ug sa pamaagi nga diin kini gipadayag, no? Ang duruha, both religions recognize that God of Abraham, recognize the God of Abraham, Isaac, Jacob, and Jacob, but consider themselves monotheistic. But Christians believe in the Trinity, Father, Son, the Holy Spirit, a concept not found in the Jewish theology. So ang parehos ang Judaism o ang relihiyon sa mga Hudyo o ang mga Kristiyanos parehos mituo kita na atong gitahod ang kining Dios ni Abraham, Dios ni Isaac ug Dios ni Jacob. So makaingon kita nga usara gyud ka Dios ang gituhuan, pero adunay kalainan tungod kay kanang ang mga Hudyo usara man gyud ka persona ang ilang gituhuan sa Dios, apan kitang mga Kristiyanos tulo ka persona. Muna sa one of the main difference sa pagtuong Judaismo sa mga Hudyo ug kanato, sila one God gani, one God na gina, ato nga one God, three persons, diha ta dapit nagdiferensya gani. Dili sila ang kita ni dili sila mutahod kang Kristo isip manluluwas. Si Kristo alang kanila usara gyud ka ordinaryong tao, no? Alang kanato si Kristo usaman ka manluluwas, no? Usa siya ka Mesiyas, apan alang sa mga Hudyo dili ordinaryo ra gyud ang tao si Jesus. Did not Jesus in Judaism, Jesus is not considered a divine being. So all holidays connected to the life of Jesus are not part of Jewish life and celebration, like Christmas, Easter, Lent, Advent, and Palm Sunday. Sa ato pa, although nga parehos ta usara ka Dios ang gilauman, pero di ang atoa ilaha usara gyud. Kay usara gyud atoa usa ka Dios apan tulo ka persona. Ug dili pod gani sila mutuo nga si Kristo Dios. No? Murag mao-mao ra ni sa mga laing relihiyon pod sa ato nga dili mutuo si kasi Kristo Dios. Muna apan adunay mga pamaagi nga diin bisan tuod kon mapatan nato panaglahi, dako jud kaayog panaglahi ang mga Kristiyanos ug ang mga Hudyo, pero pwede kang magkasinabot sa unsang paagi. Matud pa mutual respect and understanding resulting to dialogue, no? Sa ato pa ato lamang tagaan o dako kay kahulugan kining panagsabot-sabot, no? Matud pa, let's not focus on our differences but on the similarities. Ayan, no? Dili lamang ta maglalis kabahin sa ato ang kalainan, pero maoy atong sabot-sabutan ang ato ang kaparihuan. Wala gitay samok ana, no? Kay ato manghisgutan ang kaparihuan. Kay kung maghisgot na gani kita sa ato ang matud pa kalainan, may puruhan gyud nga magkaaway, magkasangka ang ato mga prinsipyo. Pareho sa gihapon na manghigala sa mga laing relihiyon, no? Nga matud pa lagi dili lamang ta maghisgot kabahin o kalainan, no? Pero ang problema lang nato sa mga laing relihiyon kay murabag ang atong mga sayop kanunay gyud nilang iplastar sa atong atubangan, no? Murabag atong silingan ba nga mao ilang nakita ang sayop matud pa nila, no? Ang ato kunong mga sayop ug dili gyud nila makita ang atong mga maayong nabuhat, no? Dili gyud sila muna lisod kaayo sa imong isig ka tawo kun maoy imong kaubanon, kay dili man mo tan-aw sa imong mga maayong buhat kung dili ang kuan ra man gyud ang matud pa nila dautan nga buhat mura may ilang nakita. So muna nga usahay kita sa mga laing relihiyon magkasakbang gyud. So muna atong hangyo lang sa mga laing relihiyon nga ayaw na lamang pugpuna ang amo ang matud pa ninyo, ha, kay alang kanamo di man pud yun sayop, pero alang kaninyo sayop man lagi, or ayaw na po lamang ni og ikapital nga maoy inyong paagi aron pod inyong ma-convert ang among mga kauban, no? Kay usahay murag mauman ay ilahang gihimong kapital ang ato ang mga kalainan. So muna nga usahay do na gyud panagbangi,
no, panagbangi tali kanato ug sa atong mga igsuon nga mga laing nga pagtuo. Okay no? Dinala lang sa takutob ha. So unsa ganito ang pangutana, ang mga Kristiyanos ug ang mga Hudiyo aduna bay susama ba ang atong pagtuo sa Dios? Ang tubag ni ana, oo, susama, pero dunay dakong kalahian. Dunay dakong kalahian. Pulo pareho ra, pero dili gyud perfect nga pareho ra. Ano nga naman, usana ni ana ang atong pagtuo kang Kristo. Alang kanato, si Kristo atong manluluwas, si Kristo atong manunubos. Apan alang sa mga laing relihiyon at sa mga Hudiyo dili. Si Kristo ordinaryong tao lamang. Unya sa pagtuo po nato, parehos na nga usara ka Dios ang gituuhan, pero alang kanila kay usara gyud. Pero alang kanatong Kristiyanos dili. Usara ka Dios apan tulo ka persona. Okay, klaro? Bino din na lang sa takutob ha. Daghang kayong salamat no sa inyong pakiguban kanako. Ug daghang salamat usab sa ako ang partner si Sister Pritchie Ombag. Ug gigamano usab si Brad Elmer Manig Saka. Ako pang tibaya no, ako ang mga igsuon nga mga kaparian. No, ilabig na gayud si kining Monsignor Christian Dorango nga siya karon ang matud pa gibilan ni Pope ni gibilan ni Bishop Cortez sa diocese. Siya karon ang nag-atiman ini. Siguro gipulihan o sa siguro sa karon sa Kalumboyan. No? Kay Kalumboyan mo ni sa na-assign. Siguro ni apo ni Asaros Dumaguete to attend some of the matud pa trabaho niya. Isip caretaker karon sa diocese. So good luck ha, Gawiks. Ang ako maning Gawiks kaysa ako nang ginaingon. Apo man siya ni Lula Kulasa, no, ang igsuon sa akong lolo nga si Lolo Pedro Acab. No, they connected kini si Lolo Pedro ug si Lula Kulasa igsuon man sila, no. Unya si Lula Kulasa Acab, si Lolo Pedro Acab nahimo lang Durango ni si kining Monsignor Christian kayang iyahang lolo, no, ang bana sa akong lula Durango man. Okay, klaro? Salamat o mayong mundo, Pilipinas!